Dakbayan sa Sugbo gipaubos sa blue alert status tungod sa nasinating pag-uwan-uwan. Samtang nakasinati usabong pagbaha ang pipila ka mga dapit sa syudad. Sayro nato ang sitwasyon sa Cebu City, pinaagi ni ining report. Sa barangay Tipadilla, murag sapa na ang kalsada nga gisanapan sa baha. Ang mga tao way laing nahimo, gawas lang sa pag-ubog sa baha aron makaadto silang padulngan. Dugay ng suliran sa mga residente ang pagbaha sanglit haduol na sila sa sapa nga kanunay lang muawas. Busa nanawagan sila sa kagamahanan nga pangitaan o pamaagi nga masulbad ang ilang problema. Gikan sa tihero pagdong diri sa Padilla, perminti mabogin kang sapa. Dili pareha kali adto nga 1990s. Mo di kay mo baha. Samtang sa daan, MJ Cuenco, mas halapad og laom nga tubig ang misanap sa kalsada. Tungod sa way puwas nga pagbundak sa uwan, misangpot kini sa pagbaha sa pipila ka mga dapit dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Sama na lang diri sa may MJ Cuenco Avenue mga kaigsuonan. Hapit na mapiskan sa tubig but pipila sa mga sakyanan ang misungasong apan pipila usab ang mudayon kay mahadlok motirik ang ilang mga sakyanan. Gani mo bawon ang mga tubig kung may dagkong mga sakyanan nga moagi sa gibahaan nga daan. Samtang adunay gagmay mga sakyanan ang misungasong gyud sama nining multicab nga napagngan og makina. Gikinahanglan pa kining itulod sa mga tao aron makalahos ug makalingkawas sa baha. Yun ang sitwasyon sa mga dalan diri sa Cebu City. Nakasinati og mga pagbaha, law mga pagbaha ang mga kalsada. Mato ni Attorney Gerardo Carillo, ang chairman sa Cebu City Disaster Council, nga gipaubos sa blue alert status ang dakbayan tungod sa nasinati nga pag-uwan-uwan. Nagpasabot kini nga on standby ang tanang mga personnel ug aron mamonitor ang kahimtang sa mga nanimuyo daplin sa kasamaan. Posibleng mopatuman sila og preemptive evacuation sa mga tao nga posibleng mapiktuhan unya sa grabing baha. Kung ganon ta nag-monitor ato mga kaning Barangay Disaster Brigade atong di-dispatch man sila. So the moment mukusog ang ulan diha sa kabukiran, we will immediately evacuate, no? Preemptive evacuation ang tawag nato ana sa mga residente na nagpuyo sa 3 meter easement. Gawa sa kasapaan sa sentrong bahin sa syudad, gibantayan usab sa local disaster ang kasapaan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Gipasabot ni Atty. Carillo nga nagpadayon ang pagpalawom sa mga sapa ug pagpalapad sa mga bukana niini nga naalihanas mga basura. Ang Dakbayan sa Sugbo adunay gubat batok sa baha program diin na ay gitahasan ng mga river commanders. Gipasabot nini nga dili madali-dali ang pagsulbad sa problema sa baha, ilabi na kung ang mga tao dili magpakabana. Okay, the moment magod makusog ang ulan, ang daghan kayong mga sagbo, daghan kayong mga garbage nga mo agas o nga ari mo sangit sa bukana, inig-stack up sa bukana, automatic yun na nga mo baha. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.